Sa video nga kuha sa CCTV sa tindahan ug ukay-ukay sa Aurora Extension, Barangay Zone 3, Digos City, Davao del Sur, misulod ang tulo ka mga batan-on nga kunuhay mga customer bandang alas 10:25 sa gabi, Abril 27. Pulos nakasuot og jacket nga naay naka-hoodie ug naka-bonnet. Tutukin ninyo ang kamot ni ining batan-on nga nakasuot og puti nga sweatshirt. Adunay gibitbit nga baril nga giabog pasulod sa tindahan ang mga nagbantay. Samtang ang nakasuot og blue nga sweatshirt, ang mediretso og duol sa naglingkod sa may lamesa o gikuha ang bag. Samtang ang usa ka lalaki nakabonet ang mediretso sa sulod sa tindahan. Sa video sa CCTV nga kuha sa sulod sa tindahan, makita nga gibuak sa lalaki ang istante nga nakadisplay ang mga baligyang relo o gilimas ang display o gipangsulod sa bag. Nabisi pag-ayo ang lalaki sa paglimas sa mga butang. Dihang nahuman, dali-dali kining nanibat sakay sa motorsiklo. Gireport dayon ngadto sa pulis ang panghitabo o gilusad ang pursuit operation. Human sa hapit 3 ka oras, nadakpan ang 3 ka mga tulisan. Subay sa report sa mga pulis, nasakpan nila ang mga sospetsado sa paglibot-libot sa syudad sa Digos. Dihang nakasubay sila sa Rojas Extension bandang alauna sa kaadlawon, Abril 28. Nakita sa mga pulis ang 3 ka mga batan-on nga naginom-inom sa gawas sa gate sa balay nga ilang giarkilahan ug ilaha kining gisita tungod sa curfew hour ug liquor ban. Apan nanagan hinuon kini pasulod sa balay ug natagak ang pistula. Dinhi na nahitabo ang ginukdanay ug nadakpan ang mga suspect nga positibong giila sa mga staff sa tindahan ug ukay-ukay nga ilang gitulis. Ang mga suspect nga maoy nang limas sa ilang mga personal nga gamit. Na-recover sa mga pulis ang gikuha sa mga tulisan nga mga relo, cash nga 15,000 pesos o mga personal nga gamit. Giila ang mga suspect nga sila alias Boboy, 22 anyos, Alan, 23 anyos, ug Ikoy, 21 anyos. Pulos taga Sheriff Agwak, Maguindanao del Sur. Nangapriso na karon sa Digos City Police Station ang mga suspitsado.